Ubog na yun, pre. Di mo kakaulian sa balay, pre. Ano ka, pre? Pananaw, pre. Nagtuyo kang kalibutan, pre. Ano ka, pre? Naghubog yung kurun, pre. Ay, ubog ka, pre. Pre, kabalo yung kang naghubog kurun, pre. Ubog ka, pre. Ngayon. Na ako'y gitago may sakit sa buot, pre. Sa ako ang dughan, pre. Okay. Napulo katuig na mangugong nagtago-tago, ano, pre. Sir, ito mo na. Ako manggong asawa sa una, pre, ba? Asawa ni mo, pre. Pre, kabalo baka, pre, nga akong asawa sa una, pre. Naday, lain nga. Gibinuangan dahil ko niya, pre. Sakita. Ay, gyal sabi na. Saan mo na asawa, pre? Hello ka, pre. Loyo sa tipaka sa kagahapon. Nagtumani ko sa una, pre. Walang ka, kina ko ang asawa, pre. Sayo lang ka, pre, nganong puno yung ko sa pag-ahay ko. Ahay yung ko, pre. Asawa, pre. Pre. Pre, hindi yung balay ang ta, pre. Alay sa pre. Asawa ni mo, pre. Alay sa pre. Pre, pre. Alay sa. Alay sa pre. Asawa, pre. Asawa mo, pre. Ano asawa? Asawa ni mo, pre. Lagi na. Kabinawan ako ko, pre. Ulok mi kabulan nga nag-antos. Ay, nanginabuhi ba? Nanginabuhi. Pero yan kung ipinuangan, pre. Maling nahubog. Asawa, pre. Asawa ni mo, pre. Hubog ko ron, pre. Nadarin dalan, pre. Nadarin Ano ba dalan, pre? Uy, nadarin dalan, pre. Ano dalan, pre? Ay, nadarin dalan, pre. Asa? Yeah. Wala, dalan, ni mo, pre. Asa, pre? Ano dalan? Dalan. Ano sa asawa ni mo, pre? Binuangan, pre. Masawa, pre. Kaulan nun naman, pre. Isa. Prayo daw. Lipong ko na lipong. Ha? Lipong ko, pre. Pre, Nalipong ko, pre. Nalipong ko. bangon. Ano rin lang ko, pre? Bangon. Ay. Yung kaya ko. Ayaw ba? Balay. Ayaw ba? Balay, pre? Bangon na, mata na. Di. Pre. Asan balay niyo, Pepita, pre? Pagmahay, nagmahay ako sa mga asawa, pre. Asan asawa? Ayaw yung asawa ako, pre. Ano ba? Matulog na ako nila, pre. Matulog ako nila, pre. Kaya na, pre. Ato daw, ibalik ka sa sapa. Asan? Layo ba yung balay, pre? Ditong dalan. Masala, balay nyo, pre. Asan? Matulog, anay, pre. Hindi yun. Yung kaabot sa niya, pre. Lamin na yung libong na yun, pre. Matulog na ito, dire, pre. Tulog na sila, pre. Asawa, pre. Matulog, pre. Kawa lang yun, pre. Kawa lang ko niya. Pre!
Asa naman ito, pre? Asa ni da? Dito raman atuan, abot man ta dire. Lah, bising na sa. Tara dito. Tara, balik ta sa... Agad dito. Asa na ito naabot, oy? Tara. Balik ta sa... Wala. Sige na. Sige. Sige. Sige na. Asawa ni mo pa na, sa... Like Mukhang giwan. ay. Dami sa dami. Pre, ay. Luyo sa tipaka sa kagahapon. Ay, gusto ko tawa ba? Pre. Bot na. Ay, sada ako. Ay, katawad giwan. Sige, pre. Sige. Wala, kat pa. Sige. Yung kaya kan. Wala, sa unet. Ha? Unet. Dito na magkakain. Dito na. Diya ka kingo. Pero matulog. Ay, nagbago diya. Sakita akong tilo. Oh, what's up? Mga kaatang. So, kumusta naman no? Mag-shoutout tapos meron sa mga nagpa-shoutout sa mo. So, kami rang turo ron, kameraman na ron si Harry kay ang katungapan for Deep Heart and Brother. Then, wala may kauban ron kayo kay busy. Busy sa mga module. So, mag-shoutout me. First, shoutout kay Jonaline Gayo Bantilan from Balagunon, Managa, Bansalan, Davao del Sur. So, guwapa kayo ni siya guys. Jonaline Gayo Bantilan, so shout out. And second kay Makoy Piroso, shout out. Then kay Kent Alejandro, kay Omar Langkay, then kay Sunny Naparan, shout out. Then kay Agobo Rider, Randy Magusara, Jimboy Balyon, Julius Luis Paler, then Rinier James Bilanto, then Yanyan Busano, Yanyan Basyaw, then Michael Binsulan, Mikaisi Patak, Sudor Panzat, Elmer Ordaniza, Bulanos TV, Balayo, Bulanos TV, then Christian Nation, then Kuya Jan, Jace Abelianusa, Thanks Vlog, Jake Louie Lagora, Duradia Steven, Jinji Binya, shout out kay Jinji Binya, Marvin Patubay from Angeles City, then Charmin Ayok, Chingkale, or Fernandez family sa Manila, so shout out. Doon kana lang guys, ang ma-shout out. Wa nila ikaw shout out mo king. shout out mo dem. Okay, mag-shout out ako guys. So, kalala guys, don't forget to like, comment, share, and subscribe. Then, subscribe po na naman yung isa ka channel guys. Vlog na mo diya na diya. Watch our ko lang na Boy Atang Vlogs. Then, please support. Then, kana lang. And, Facebook page na mo, Mr. Atang. Pakipollow na rin. So, kana lang guys. Thank you. Hanggang sa susunod and more power. So, wala na iwaton. Wala na. Ikaw na direct. Sign it.